Samtang sa labing unang tudling sa atong balitang international, tinubdan karon sa kasubo ang panagbangga sa duha ka high-speed train nga dunay sakay nga gatusan ka mga pasahero sa bagatang bahin sa Spain. Din labing minus 21 ka mga tao ang nakalas ug kapin sa 70 ang nasamdan. Sumala sa emergency services. Matod sa Spain ADF rail body natisod sa release sa tren ang nagbiyahe gikan sa Malaga paingon sa Madrid duol sa Adamos sa lalawigan sa Cordoba. Mitabok kini sa pikas nga release og nagbangga sa usa ka umaabot nga train. Sumala kang Antonio Sanz, chief sa emergency services sa reyon dito sa Andalusia. Labing menos 73 ka mga tao ang nasamdan. Samtang giingon sa media nga posibleng moabot og usa gatos ka tawo ang nasamdan tungod kay adunay mga pasahero nga naipit sulod sa mga carriage. Gikatahong kapin sa 400 ka mga tao ang sakay sa duha ka train. Subay niini gipadayag sa ilang pakig-ambit sa kasubo si Haring Felipe VI o Reina Leticia og naghatag og pakigdait o pakig-ampo ngadto sa mga namatay og dali nga pagkaayo sa mga nasamdan. Balita sa international.